Samtang naghipos-hipos ko sa mga libro ba, nag-arrange ko, inahinay ko og tawag ining pakli kay mas nindot magudtong kay mag-arrange magud ka na ay mga libro nga imong makit-an ba nga usay maablihan nimo nga taud-taud din nimo wa maablihi, pero pag abli mo importante di kaayo. Pero kini always na nako ni siyang tawag ining maablihan niya sa tanang mga volumes. Actually dili magyud ni ako. Pero naa sa ako ako'y nakatawag in nakaposisyon karon ani ngano magisalig man pud sa tawag ining tag-iya. So samtang nagtan-aw ko murgi anay siya, pero ang unod niya pagka nindot tawag ining basahon og ato ang masabtan mailhan ang tinuod nga iglesia ang gitugod ni Kristo. Kini magreklamo na pud ng atong mga amigo ani nga mga dili Katoliko. Nga naman kay, sige man nag-ingon nga, referensya naman ng inyong basis. Di man mo tawagin magbasig Biblia. Dili, mali mo. Mali kayo mo. Mali kayo ni mga dili Katoliko nga pasanginlan ta, nga dili ta mo base og Biblia. Ginabase nato always sa Biblia ang ato ang mga baruganan. Pero, dili lang kay Biblia lang ang ato ang basis kung musulti tas kamatuoran, ilabi na sa kasaysayan, pagtulunan o usab kining maong lalom nga kahulugan sa gisulti sa balaang kasulatan. So, karon diya sa Biblia mabasa man nato ang St. Matthew chapter 16 verse 18. Basig moingon na pud mo nga wala pud ta nagbasig Biblia. Katong gingon ni Ginoong Jesucristo ba nga my church. And ang sumpay niya, even the gates of hell shall not prevail against it. Tukuron ko ang akong iglesia. Ingon pa niya, bisan ang ganghaan sa impyerno dili gayod makabuntog niini. So 2 points mga sir ug mga ma'am. Number 1 point ingon niya akong iglesia. Number 2 point ingon niya even the gates of hell shall not prevail against it. Bisag ang ganghaan sa impyerno dili gayod makabuntog ini. So karon kay wa man nyanganli. Mabitaw nga kining ato ang mga higalang nga mga dili Katoliko. Grabe, ang dito halos magkadagma-dagma na guna sila kinang kunay. St. Matthew chapter 16 verse 18 niya ang palusot. Kami may nagsunod sa pagtulon ani Ginoong Jesucristo, palusot ra ninyo. Pero wala may basis nga mo support sa inyong claim nga kamo na ang gisultian ni Ginoong Jesucristo. Yan, wala may tawag anong basis. So karon, diya sa Biblia, wa man nganli. Diba? St. Matthew chapter 16 verse 18 ingon niya, my church. Wa man siya mingon nga this is the name of my church. No. Wala man siya misultian na. Nga naman kay ang responsibility nga magngalan sa iyang gitong iglesia, wala niya tawag ining gilito sa kana nga panahon, kay ang responsibility sa pagngalan sa iyang iglesia kitugyan niya sa iyang iglesia. Mabataw na ingon siya, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loosed in heaven. So buti pasabot ang pagngalan sa iglesia naa sa tawag ining iglesia niya mismo. So karon para ato ang masabtan nga asa naman ang iglesia haron. Paminaw mo mga amigo na to nga mga di Katoliko ha. Paminaw gyud mo sakto. Unya kun di mo kauyon utong lang mo. Kung tawag hindi mo kauyon. Asa naman ang iglesia haron? So, kanang giingon ni Kristo nga, my church og even the gates of hell shall not prevail against it. Giya ka na, guide ka na, nga mahibaw-an nato nga kaning maong iglesia iya ni Ginoong Jesucristo. So, di sa ko magisgutan ng lain nga mga tawag inong sikta. Unahon ako ning simbahan Katoliko. Pag ingon ni Kristo nga, my church, kinsa man ang simbahan, urot sa man ang simbahan. Asa man na karon ng gitawag og simbahan na. Ingon pa din kini original gid dili ni putos buwad, dili man pareha aning atong mga higala nga mga dili Katoliko. Sinsya na kayo ha. Ato ning kay wa natay unsa na ba kana bitaw nga kinahanglan na ta og kining duha ka mata. Wa natay kanang kayang mubasa bag direkta nga yun. Pang magugo farsighted mangugo. Okay niya. Niya din page 520. Sa may gingon din sa maong gitawag og libro. Kini paborito na sa mga defensor Katoliko kay pagbasahon naman gud ni ang mga sulpot natong mga amigo pus Ginoo ko magtagbaw gyud og panalipod, magtagbaw gyud og kining
kani bitong sana kanang ngak-ngak magsigig tabi nga kana bitong why ebidensya instead of mo provide og ebidensya, ang ilang ebidensya ihatag nimo tabi og kinang chismis nya. The Encyclopedia International kini volume 15 page 520 sige ingon dinhi. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder who was both human and divine. Atong binisayon kay para makasabot ni nga atong mga higala nga mga dili Katoliko. Ingon pa din ana ay duha ka balido. Ana ay duha ka balido nga kahulugan ang simbahang Katolika nga ikatandi sa duha ka kinaiya ni Ginoong Jesucristo nga maoy iyang magtutukod nga tinuod nga Dios og tinuod nga tawo. So, makit-an og mahibaw-an nato mga sir og tawag ini nga mga ma'am. Ang gisulti sa kasaysayan, ang gisulti sa mga libro nga walay gidapigan, dili sa Katoliko, dili sa Protestante. Ang gisulti ni ining maong libruha, ang simbahang Katoliko, gitukod ni Kristo. So ang question na lang karon, kana bang inyong gipasakupan nga sekta karon? Kinsay magtutukod ana? Kung moingon mo nga si Kristo ang nagtukod sa sektang inyong gipasakupan karon, sungag na ni ining maong mga facts or kini mga informations nga nagtugan nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Ginoong Jesucristo. Kung sungag, naipanultiyon sa Latin nga nag-ingon, contra factum non valid argumentum. Buti pasabot ang usa ka pamahayag dili gani isandig or mo kontra gani sa mga ebidensya kanang klaseng pamahayag dili na tinuod. So ang facts nag-ingon ang simbahang Romano Katoliko iyan ni Kristo, gitukod ni Kristo. Kung naay mo sobra pa na or mo kontra anang information, but na kana ug bakak na kana. Challenge na ko sa itong mga higala nga mga dili Katoliko. Tukia daw na inyong pundok kung kinsa nagtukod ana. Then kumingon sila nga si Kristo nagtukod ana, di na simbahan Katoliko, di na Romano Katoliko Iglesia. Piki na nga sekta. Bakakon ang nangulo ana. Munang biyain na ninyo. Kay again, kung diha mo magpadayon, pagpasakop ni anang moong sektaha, dili gyud na muhatod ninyo dito sa gitawag og langit. Muhatod na ninyo dito sa impyerno. Sipa-sipaon gyud mong Kristo dito. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.